DepEd Cebu Province TV-based instructions program, Sugbo Teleklase. Sa Sugbo, bata ang sentro sa panlibisyo. Dasig Sugbo. Araling palipunan sa unang angang. Ikaapat nga kwarter, Unang module, unang simana. mga katuyuan. Una, Napasabot ang konsepto sa distansya o direksyon ug ang gamit niini sa pagtultol sa lokasyon, ikaduha, nakasunod ug insakto sa mga direksyon, ikatulo, nakahatag sa kamahinungdanon sa pagsunod sa direksyon aron matultulan ang insaktong lokasyon. Maayong adlaw mga pinalangga kong Cebuanon. Kumusta ang adlaw-adlaw gibuhaton? Mga bata, ani-alam sa kita alang sa bag-ong misyon nga puno sa mga pagtulutan. Adlaw na, magteleklase na kita. Sa dili pa nato sundan ang leksyon, unsa ang inyong nakatunan sa miaging simana? Insakto! Mahitungod sa kabilingon sa eskwelahan. Isip, usa ka tinunan, unsa ang imong nakatunan sa sulod sa eskwelahan. I-drawing ang malipayong loob kung nagpakita kini o pagkabilingon. O i-drawing nga masulubon na loob kung wala kini magpakita. Una, dili kita mosulod sa eskwelahan. Ikaduha, nakasunod ako sa mga lagda sa eskwelahan. Ikatulo, naminaw ako sa subilanon sa akong magtutudlo. Ikaapat, nakiksinukmagay ako sa akong kalumon. Ikalima, nagamit na ako ang akong mga kahanas o katapos sa alampat. Mga bata, aduna ako'y mga hulagway na ipakita kaninyo. Tanawa kung asa na inutang ang mga lulaan sa hulagway. Anaa sa tuo sa yoyo ang trak-trak. Ang munyeka, anaa sa ubos sa bola. Makita ang bola ibabaw sa munyeka. Anaa sa wala ang yoyo. Tanawa ang mga hulagway. Tubaga ang musunod ng mga pangutana. Kung saan nga okanon ang anaa sa tuo sa kalabasa? Sakto! Tamatis! Unsa ang anaa sa wala sa kalabasa? Insakto inyong tubag. Okra. Unsa ang anaa sa ibabaw sa kalabasa? Correct! Talong, ang anaa sa ibabaw sa kalabasa. Unsa ang anaa sa ubos sa kalabasa? Alubati! Sakto! Mga bata, atong tanaw ang hulagway. Unsa ang inyong nakita? Sakto! Adunay lingkuranan, lamesa, tanong, flower vase, frame, uguban pa. Asa man mahimot
butang ang mga butang. Unsa nga butang ang anaa sa tunga? Unsa nga butang ang anaa sa ibabaw sa lingkuranan? Unsa nga mga butang ang anaa sa wala sa lingkuranan? Unsa nga butang ang anaa sa tuo sa lingkuranan? Unsa nga butang ang anaa sa ibabaw sa lingkuranan? Atong hinumduman kanunay nga ang distansya mao ang kaduolon ug kalayoon sa duha ka butang. Mauusab kini ang nagtumbok sa lokasyon o nahimutangan sa usa ka butang. Duol ang mga butang sa usab-usa kung kini nagtupad, nagsikip, o pipila kalakang ang ilang distansya. Lagyo ang mga butang sa usab-usa kung ubay-ubay ang mga lakang ang distansya niini. Tuni ang mga hulagway ug tubaga ang musunod nga mga pangutana. Simbahan sa Katmon. Katmon Gym. Rizal Park. Merkado. Clinic. Parkingan. Eskwelahan. Unsa ang anaa sa ibabaw sa plaza o merkado? Sakto! Simbahan sa Katmon. Unsa ang anaa sa ubos sa Rizal Park? Sakto! Parkingan. Unsa ang anaa sa wala sa Katmon Gym? Sakto gayud ang imong tubag. Rizal Park. Unsa ang anaa sa tunga-tunga sa merkado o eskwelahan? Sakto! Clinic ang tubag. Karon, kuhaa ang inyong krayola, lapis o papel. Sunda ang gipabuhat sa matag numero. Una, pagdrawing og dako nga rektanggulo. Ikaduha, isulat ang imong ngalan sa sulod sa rektanggulo. Ikatulo, pagdrawing og orasan sa ibabaw sa rektanggulo. Ikaupat, ibutang ang bulak sa wala sa rektanggulo. Ikalima, pagdrawing og bula sa tuo sa rektanggulo. Buhata sa papel ang mga musunod. Una, i-drawing ang lamesa. Ikaduha, ibutang ang lingkuranan sa tuo sa lamesa. Ikatulo, ibutang ang usa na usab kalingkuranan sa wala sa lamesa. Ikaupat, ipatong ang flower vase ibabaw sa lamesa. Ikalima, ibutang ang tanom sa ubos sa lamesa.
Mga bata, inyo na nga nahibaluan ang pulong nga gamiton sa pagtumbok o nagkulagway sa lokasyon sa usa ka butang. Gikinahanglan nga insakto ang atong paghatag sa lokasyon o distansya sa usa ka butang aron dali ra kining matultulan. Hinaagi ini sayon ra usab kini nga matultulan. Kini makagiya ka nato aron kita makadungdong sa atong padulyan. Ako si Teacher Lorraine, ang inyong magtutudlo. Hangtod sa sunod nga higayon, sa Subo, klase na kita. Mga pahimangno, musunod sa pulisiya nga gipahigayon sa atong gobyerno, atong lungsod o atong barangay. Dili mo gawas-gawas, hinunua nga magpabilin sa balay kung walay tuyo. Permanentihon ang paghugas sa kamot, paggamit og alkohol, magsulob sa face mask o face shield para makalikay sa sakit nga COVID. DepEd Cebu Province TV-based instructions program, Sugbo Teleklase. Sa Sugbo, bata ang sentro sa panunisyo. Dasig Sugbo.